Sa makausa, maayong gabi sa tanan. Nalipay ba mo nga niya mo diri karon? Karon ang ikaupat nga adlaw sa Semana Santa o kining Miyerkules, no? Labi na kita sa Charismatic Episcopal Church. Ato kining gipahinungod pinaagi sa usa ka healing mass tungod kay atong gi-acknowledge nga again nga ang Ginoo muayo sa tanan natong mga sakit. Si Propeta Isaias, sa wala pa mataw si Jesus, nagsulti ng daan nga pinaagi sa iyang mga labod, iya na kitang giayo. Amen? Pinaagi sa mga samad ni Jesus nga iyang nakuha sa iyang kasakitan o sa iyang pag-antos dito sa cross, kitang tanan iyang giayo. Kitang tanan anaa diri karon tungod kay kita og kaayuhan. Gikinahanglan nato dili lang kaayuhan sa pisikal og sa emosyonal, kundi una sa tanan kaayuhan diya sa espiritual. Ang atong tema karong gabi una, pagbaton sa grasya sa paglakaw nga malipayon diha sa kaulawan og kapildihan alang kaniya. Nagtudlo kanato nga taliwala sa kaulaw o kapildihan sa kinabuhi. Malipayon gihapon kita nga magkinabuhi. Gitudluan ta nga maglakaw uban ang Dios taliwala sa kaulawan o sa kapildihan. Kay kining tanan atong gihimo para kaniya. Og dili nato angay ikaulaw nga musulti ta sa Dios nga masakiton kita. Mao nga ang rason ani at karon tungod kay naghinangop kita sa Dios dinhi sa simbahan kay gikinahanglan nato ang iyang kaayuhan. Ang simbahan usa ka ospital sa mga nasamdan nga kalag. Mao kana ang description or larawan sa simbahan sa Dios. Usa kini ka hospital kung asa ang mga tao nga ania diri sa simbahan, mga masakiton ang kalag, nasamdan ang kalag, nasamdan sa emosyon, sa pisikal o sa espiritual. Mauna nga walay tao nga pwede balibaran sa simbahan. Ngayon nga naman, tungod kay kitang tanan mga masakiton. Okay? Ang Ebanghelyo karong gabi una naghisgot mahitungod sa paglimod ni Pedro kang Hesus. Tungod kay nasayod ng daan si Hesus nga ilimod siya ni Pedro sa makatulo. Okay? Kabalo na si Kristo daan nga ilimod gid siya ni Pedro, dili lang kausa, dili lang ikaduha, kundi ikatulo. Kita pod mga Kristohanon, kusog pod ta mulimod nga kita mga masakiton nga Kristohanon, no? Kita pod mga Kristohanon, dili pod ta moangkon nga mga masakiton pod ta. Dili ta moangkon nga nagkinahanglan ta og kaayuhan gikan sa gamhanang magtatambal. Di nato i-acknowledge nga nagkinahanglan ta Ginoo, nga nagkinahanglan ta sa Dios nga mao ang gamhanang magtatambal. Nahimo kitang masakiton una sa tanan tungod sa sala. Ang sala mao ang tinubdan sa tanang sakit ni ini nga kalibutan. Nganong naay sakit sa kalibutan tungod gihapon sa sala. Okay? O ang sala, no, nagsugod kini. Okay? Nagsugod kini sa yawa o gipakalat ni sa yawa dito sa unang mga tao nga si Adan og si Eva. Og hangtod karon kita ang nag-suffer sa consequences ni ini. Og ang sakit ang usa sa consequences sa sala. Daghan mga tao nga nakasinati sila nga nagkasakit sa physical tungod kay masakiton ang ilang kalag. Daghan mga tao nga ang rason nganong masakiton sila physically
Tungod kay una sa tanan, masakiton ang ilang kalag. Kung magkasakit ka sa imong kalag, masakit usab ka sa pisikal. Kung masakiton ang imong spiritual nga aspeto, ang imong kalag, dili layo nga mo manifest na siya, mo pakita na siya diya sa physical nga aspeto sa imong kinabuhi. No? You probably have heard this, but there is a clinic in the United States nga ga-cater og mga cancer patients. Og ilang nakita sa ilang pasyente nga 60% sa ilang mga pasyente adunay cancer tungod sa usa ka hinungdan, mao ang dili pagpasaylo. Tiaw mo na, makanser ka tungod kay dili ka mo pasaylo. Asa ka kadungog ana sukad. Di ba? Kulang na lang mo ingon nga mahilanat ka tungod kay nang libak ka. Di ba? Pero tinuod na siya. Mao na siya ang usa sa pinaka klaro nga example nga kung masakiton ang imong kalag, no? Dili layo nga maapektuhan ka physically. Okay? Ngano man? Because again, ang sinugdanan sa tanang sakit ang sala. Okay? Diya sa Juan Kapitulo 9, versikulo 1 ngadto sa 3, atong makita nga gipangutana si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung kang kinsa sala nga usa ka buta na tao nga buta. Okay? Sala ba sa buta nga buta siya? O sala ba sa iyang ginikanan nganong nahimo siyang buta? Apan mitubag si Jesus nga dili kini sala sa buta o sala sa ginikanan sa buta. Hinuon natawo siya nga buta aron ang gahom sa Ginoo mapadayag sa kinabuhi sa maong buta. Adunay mga sakit nga tinuyuan nato. Usahay masakit ta tungod kay kita ra gyapon ang naghatag sa atong kaugalingon sa maong sakit. Manang gitawag nga tinuyuan nato. Ug aduna po'y mga sakit nga dili nato tinuyuan. Kumbaga, mao ning gitawag nato nga mga inborn. Kanang pagkatao na nato ba? Naata na nga sakit. Pero kung tan-awon nimo, mas daghan pang mga tao nga masakiton tungod sa ilang binuhatan kaysa sa mga tao nga nagkasakit tungod kay pagkatao nila diri sa kalibutan, dala na nila ang maong sakit. Okay? Labi na karon nga panahon, no? Kung imong i-add nimo, okay? Kung imong itali nimo ang tanan nga nangamatay sa World War I o sa World War II, kung imo nang i-add tanan, dili na makatupong gihapon sa number 1 nga hinungdan nganong daghan nangamatay karon. Kabalo mo unsa? Nangamatay sa kutsara. Ha? Sabot mo? Unsa man? Namatay sa kutsara. Mas dagan pang namatay sa kutsara kaysa namatay sa pusil, dungga, bayonita, bato, unsa pa na diha. Sabot pasabot, daghan namatay karong panahona tungod sa kaon. Manang daghan namatay sa kutsara kaya naman. Di ba? Sige ra magkaon. Nagka-diabetes, naguba ang kidney, kahimarat man kaayo. Di ba? Sige kaon sa tambok, sige kaon sa karne, way kaon ka og gulay, nagka-hypertension, ug uban pa nga mga sakit. Mao na kung iad lagi nimo ang nangamatay sa unang gira o ikaduhang gira, perting gamaya ra kayo. Mas daghan pa namatay sa kutsara. Walay labot tong mga giluba sa kutsara. Ha? Muna, ang gitawag nga, tinuyuan nato nga mga sakit. Okay? Unya, ang gisulti sa Biblia, ang pinakataas nga edad sa tao, 80 anyos. Okay? Bulahan na ang tao nga moabot og 80 anyos. Pero karon, sa may naitabo karon,
As early as 30 years old, namatay na. Namatay sa sakit. No? Namatay sa high blood. Namatay sa cardiac arrest. Namatay sa diabetes, ug uban pa nga mga sakit. As early as 30 years old. Pangutana, nganong gitugot man sa Ginoo nga masakit ta? Kinsay makatubag ana? Nganong gitugot man sa Ginoo nga masakit ta? Labi na kung tao ka nga aduna nay sakit, no? Pagkatao nimo. Pero giklaro naman na sa Biblia nga ang rason ana aron nga mapadayag ang gahom sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Pero kita kanang tinuyuan nato nga sakit. Okay? Ano ka? Will mangguna ni Lord Father? Diba? Kabubuton ba ni Lord nga masakit ta? Kabubuton ba sa Dios nga magkasakit ta? Dili. Okay? Pero gitugot na sa Dios nga masakit ta. Okay? Kaya na magyapoy mga tao nga bisag unsaog inamping tumarani, tumardadto, 30 katablitas tumaron sa isa ka adlaw para lang di masakit. Pero masakit man gyapon. Kay kung magsige pa kag tumara og tambal, mahina-hinay pug kadaot ang imong kwan pod, liver pod. Di ba? So wagi kay dag-anan. Pero ngano kaha nga gitugot ni sa Ginoo? Gitugot niya kini aron kita nga nasakit tungod sa atong mga sala, mapadayag gihapon sa atong kinabuhi ang iyang gahom. Amen? Bisan og gituyo nato nga masakit ta. Okay? Pero ang Ginoo naa gihapoy maayo nga plano taliwala niya na. Gusto gihapon sa Ginoo nga kita mismo labi na karong gabi una makasinati ta sa iyang gahom sa kaayuhan. Amen. Kabubuton sa Ginoo nga ayuhon kaniya karong gabi una. Okay? But we need to understand and know nga gitugot niya ni dili lang aron ayuhon lang ta. Una sa tanan ug labaw sa tanan aron nga kita pod makaamgo ta nga katong hinungdan nga nagkasakit ta dili na ta mobalik adto. Okay? Example, giignan ka na sa doktor nga kuan naman ka kanang sa tawag ani kanang diabetic man ka, paglikay na sa mga tamis, no, pag change og lifestyle, ayaw na pagpagahig ulo. Kay the moment gani nga mauwahi na ang tanan, uwahi gid ang tanan. Wa ka na ibalikan. Di ba? Pagbadlongon na gani ta sa Ginoo, kinahanglan maminaw gid ta. Okay? Giun sa may pagbadlong sa Ginoo sa ato, kanang mga doktor nato, giignan na ta nga, uy, likay na ni ani, ayaw na pag-inom, ayaw na pagpanigarilyo, ana, di ba? Ayaw nagkaon ani, ayaw nag-inom ani, unsa pa? Sa di mata maminaw. Kay nganuman, ang sakit nga gitawag nga garbo, mao may una mubabag nato. Tuo man ka, mga matay bitaw tang tanan, kaon lang gyapon. Diba? Ingana mataw say manulti. Garbuso kayo na ang nya murabag kita ag problema. Dili ra ba? Ang atong mga pamilya ra ba ag problema? Kay daw bi og di ka nakabakod o di nahimo ka ng kabug-aton hinoon at timanon ka na. No? Unya kung mamatay ka, mahal ra bang lungon? Hindi ra ba mugsugot nga isulod lang mo sa karton? Gusto gininyo katong dito sa St. Peter, nga tong tag 20 mil, 30 mil, ama manguha sila dana. Diba? Tungod sa atong sakit nga gitawag nga garbo. Mao na nga di ta ag kaulian
sa ato mga sakit. Labi na sa pisikal. Kay mga garboso o garbosa tang dagko. Di ta maminaw. Sa Lucas Kapitulo 5, versikulo 31, si Jesus mitubag kanila, ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Kinsay masakiton ninyo direbe, pataas kamot. Uy, very good. Very good, balihon. Gamay ra day masakiton dire. Ha, ang sakit ha, dili lang physical ha. Kinsay masakiton dire be? Kitang tanan masakiton ta. Ikaw ug ako masakiton ta. Kung dili manggaling ka masakiton sa physical, basig sa spiritual ka masakiton. Kanang imong sakit sa garbo, kanang imong sakit sa kaibog, ha? Kanang imong sakit sa pagkamasuyaon, paghilabtonon, kana sakit man na. Walay labot ng sakit sa iro. Ha? Kana imong sakit nga mabutang-butangon sa imong silingan, sakit man na. Kana imong pagkahimantayon, sakit man na. Unsa may angay natong himuon aron maulian ta? Gusto ba ninyo maulian? Gusto ba ninyo maulian? Murag kani nga side, murag di ni gusto maulian ni. Gusto ba mo maulian? Oh, abi na ko gusto mo magpabilin nga masakiton. Una sa tanan, maghinulsol ta sa atong mga sala. Gusto mo maulian? Pag hinulsol mo sa inyong mga sala, Pader, imposible. Ilantan ramang ko, pahinulsolon kong sala. Pader, gisipon ramang ko. Ipakumpisal namin noon ko ni mo noon. Sa may saa na niya akong sipon. Ang saa na ni, sige ragigbitay. Ha? Maghinulsol ta sa atong mga sala. Okay? Atong isugid o ikumpisal nga kita nag-anto sa atong sakit karon tungod sa atong binuhatan. Psst. Amen? Nag-struggle ta karon sa atong sakit tungod na sa atong binuhatan. Mao ba, Pader? Kung dili ka kahinumdom, tistingi og hinumdom katong kaniadto sa batan-on ka pa, giunsa di ay nimo ang imong lawas. Di ba? Katong bata-bata pa ka. Ha? Giunsa di ay nimo paggamit ang imong lawas. Kada adlaw sige bakag hubog-hubog. Kada adlaw sige kabag kaon sa parat, kaon sa tamis. Sige sigop anang tuyo, lanlan anang anang asin. Saman, inom anang suka, di ba? May mga tao nga mahilig mo suyop og suka. Hangtod nga mamuti ng simod. Di ba? Kamo na no. Mga kanding man siguro mo. Inga namin papatay sa kanding. Paimnog suka. Diba? Atong hinumduman, atong unaw-naon, be, unsa day akong gibuhat sa akong lawas kaniadto nganong naing-ani man ko karon. Ayaw gyud og pasanginli nga wala man ko nagkaon ani, wala man ko nag-inom ana. Naa ginay rason permi. Okay? Example, labi na mga batan-on, no? Say, magsalig ta ba? Kay, batan-on pa bitaw? Live life to the fullest. Murag correct. Hangtod sa live life to the fullest. Ano man, gipriso. Kay, balasubas man. Di ba? Say, magsalig ta ba? Mag-abusar ta sa atong lawas? Bata pa bitaw? Sige, pakuan dyan, pag matulog, panuhot tanan, sulod tanan. Di ba? Sige, inom, wal-wal diri. Isa ka semana, straight, inom, binuntaga. Patak pa bitaw. Pag abot ni mo 30, 40, 50, dito na ni mo mabatian. Di ba, mga hamtong? Di ba? Hinahinay ni mo mabati. Kunya, mingon dito dahil nga, wala naman unta ko nag-inom, nag-undang naman ta ko last week pa. Nganong last week man imong gipasanginlan? Dumdumitong sa una ba?
Abi ni mo atoy labot, na atoy kalabutan. Diba? Mao bitaw na kanang bata bitaw, kanang bata nga sayo pa ba? Kanang bata pa gani pero hurot ng ngipon, gilupigan pang senior citizen. Diba? Kisa may basulon anak, nganong nahurot na yung ngipon. Ang ginikanan, nga naman, sige, magpakanon sa tamis, sige, pakanon sa chocolate, nangahurot og nangahurot og hingo ng mga ngipon, hangtod nga nangatangtang tanan, lupigan pa senior citizen. Diba? May pang senior citizen kay pila ra kabuk marpil. Bata pa gani, pero wa na. Diba, mga bata karon, sus, gipang UTI, nanay mga problema sa panadiha, kay nga naman, tungod sa ato mga binuhatan, mana nga, kumpisal. Okay? Ikaduha, kung gusto ninyo maulian, dool sa mga sakramento sa Ginoo sa iyang simbahan. Dool mo sa mga sakramento, labi na sa sakramento sa kumpisal, sakramento sa paghilog sa mga masakiton, ug labaw sa tanan, sakramento sa iyang lawas ug dugo. Come to the sacraments of the church. Labi na kining tulo ka sakramento, kining kumpisal, paghilog sa mga masakiton, o sakramento sa Eucharistia o lawas o dugo ni Kristo. Mo ni sila ang gitawag nga mga sacraments of healing. Mga sakramento nga nagdala og kaayuhan. Kumpisal, unsa may resulta niini or epekto niini, okay? Ang sakramento sa kumpisal magdala og kaayuhan sa atong kalag. Nganuman, kay mapasaylo na ang atong mga sala, di ba? Timan niya kung gingon nga ganina, ang tinubdan sa tanang sakit, sala. So kung naa kay sala diha, wa nimo na gikumpisal, mo na nga bisag unsaon nimo og pahiling kada Domingo, ha? Bisan pa og ipakaon na sa imo ang tibuok siburium, ipaistro pa na sa imo ng dugo ni Kristo, di ka gyapon maulian nganuman kay wa pa maayo ang imong kalag. Muna nga maghinusol taon na sakramentos kumpisal aron maayo atong kalag. Ikaduha, sakramento sa paghilog sa mga masakiton, no? Labi na sa mga masakiton nga dili na gyud makabakod, no? Katong mga masakiton nga dili na makagawa sa ilang balay tungod sa ilang sakit, no? Ang mga diakono o mga pari sa simbahan, mauni ang usa sa mga butang nga responsibilidad namo. Mao na kung masakit mo, please, you are welcome to call us anytime. Okay? Kung nasakit mo, unya dili gid mo makaani sa simbahan, gusto ninyo, Father, Deacon, pwede ba nga maanhian ko nimo diri sa balay kay magpahiling ko sa imo? Pwede kaayo. Amen? Unya kita po mga pari o mga deacon, di po ta magtinapulan. Amen? Aw, lagi. Kay basta yung si Christian na ato ipadala dito. Diba? Muna ato responsibilidad. Okay? Pinaagi nini nga sakramento, ang diakono o ang pare, no? Dihugan mo sa lana sa kaayuhan. Okay? O kini nga sakramento, daghan kaayo ang nangaulian na niini, no? Bisan gani kanang tao nga himalatyon na kanang hapit ang matay ba? Kanang gitawag na tog santalana, sakramento sa kaayuhan gyapon na. Okay? Daghan ng mga tao nga hapit na gid mamatay. Murag isa ka watay na lang gid kulang mo pirma. Pero to human nila makadawat sa sakramento, nilagsig balik ang ilang panlawas. Na-extend ang ilang kinabuhi. Makaistorya gid ko anak kay ngano ang akong lolo katong wala pa siya na matay, patay naman siya karon, no? Katong kaniadto way back 2 years ago. Okay? January 2 or 3, 2022. Nagtinga na. Pag-adto namo dito sa hospital dito sa Butuan, luoy na. Akong mama, buhay pa akong mama to. Papa man to sa akong mama. Na nanamilit na.
ang mama. Paghuman, I perform the last rites, no? The sacrament of healing, Santa Lana dayon. Naka-oxygen na, niya, galisod na ginawa, o niya, lain na nga color, may mugawas sa yung oxygen. So, wala gyud. Apan paghuman, mga 5 minutes after, nigawas mi sa room. Niingon ang doktor nga, amo nang gitangtangan sa oxygen, di abi na mong namatay na. Niingon na yung doktor, amo nang gitangtangan sa oxygen, kay stable na siya. Amen? O gilugwayan sa Ginoo ang iyang kinabuhi, isa ka tuig. Okay? Diba? O ang katapusan nga sakramento, ang sakramento sa lawas ug dugo ni Kristo. Mao ni nga sakramento nga kompleto rikados. Maghatag nimo kaayuhan sa kalag, maghatag nimo kaayuhan sa physical, sa emosyon ug sa tanan nga aspeto sa imong kinabuhi. Nganuman tungod kay si Kristo mismo naa diha sa lawas ug dugo. Di ba? Bantayi galing ninyo na panahon sa misa, sa dihang konsagrahan sa pare o sa obispo, ang pan o ang bino, moingon ang pare nga, busa amahan, nagampo kami nga imong ipadala ang imong balang espiritu ni ini nga mga gasa. Ang pare o ang obispo nagampo sa Dios nga ipadala ang Espiritu Santo aron kini mahimo nga lawas ug dugo ni Kristo. Kung nagduha-duha mo ana nga si Kristo na, inyo pud na. Pero kung nituo ka nga si Kristo na, way pagduha-duha, bulahan kang dako. Okay? Mao bitaw nga, every time we partake the Eucharist, ana bang, dawato nato ning uban ang dako nga pagtahod ba? Okay? Mabitaw nga kung matagak na sa salog, dili tuyoon nga matagak sa salog, puniton gid na siya, kaunon, iyo, kahugaw ba na Father? Na germs. Ha? Nagtuo gid mo, nga adunay kagaw, nga makapuyo sa presensya sa Dios. Okay? COVID mangani, wala nakasulod, dire. Nabay na COVID ninyo dire? Kung naamang galing, namatay ra. Nawa. Nakadumdum mo kato akong gisulti sa inyo, katong testimony sa katong testimony sa nayawaan nga bata. Nga katong niingon siya ba nga pagsulod kuno nila dire, ang demonyo nga nagsunod-sunod sa iyaha, naguban sa iyaha, wala na makasulod dire. Kay naay nagbantay sa simbahan nga mga anghel. Ug pagsulod pag niya dire, nakita niya ang mga anghel sa Dios uban si Kristo. Nganong di man ta mutuo ana. Muadto mahinuon ta dito magpatambal, magpatawal, magpatayhop, magpatagna unsa atong sakit, magpahid-pahid anang mga use oil. Unsa man ay? Di na use oil eh. Amin akong use oil na nga na mga ihatag sa mga mananambal. Or ka na mga brake fluid ba? Dili day, lana giday na. Di ba? Nganong muadto man ta dayana? Nganong mudangop man ta ni anak nga mga pamaagi nga naa may pamaagi nga gibilin sa Ginoo diri sa simbahan? Ha? Nasabtan ninyo? Mao na kamo sunod. Masakit gani mo, ayaw mo duha-duha nga basig busy unya si father, busy unya si deacon, dili na ko ani. Tawag dayon, paibalo dayon. Kay nganuman, mao ni trabaho sa simbahan. Inyo nang katungod nga makadawat ni anak nga mga butang. Amen. Ayaw na pagkuan diha exhibition nga ako ra ning kuanan Father, ako ra ning tumaran kay basin ra day madara di ay. Di ba?
Unya, mo po ni timan ni ha. Dili tungod kay ang Ginoo moayo sa ato mga sakit, ha? Dili na ta mga doktor. Ha? Dili tungod kay ang Ginoo moayo sa tanang mga sakit, dili na pud pasabot nga di na ta mga doktor. Dako na atong masibing sa ni Father kay di na ta makapa-check up kay mahal lamang check up karon 400 naman. Hoy, dili. Okay? Ang mga doktor gihatag na sa Dios nga instrumento sa kaayuhan. Mabasa ninyo na sa Biblia. Okay? At sa kuan man siguro na sa Sirak, murag sa Sirak na libro sa Sirak. Nga ang Dios kana kuno ilang kaalam sa mga doktor, hinatag na sa Dios aron nga maghatag og kaayuhan sa iyang katawhan. Adto gyapon mo doktor, pa-check up mo. Ayaw mo salig ni Dr. Google. Ha? Ayaw mo salig anang inyong mga stock knowledge nga katong mga World War I pa nga mga nahibaluan nga kung masakit ko ibutang ko ni nga dahon diri dara na mura ka nagkuan pod, mura na pud kag pinaupo nga manok. Napuno ka na sa dahon, nanimaho ka pang dahon. Diba? Kadumdum ko sa una sa akong lula, nato say murag nga botilya niya. Nato ka na mga ginseng, mga unsa to mga ugat-ugat. Ako unsa ni Diba? Adto ta sa doktor. Dili tungod kay magastuan ta. Adto ta sa doktor kay mo na gisugo sa Dios. Ha? Ayaw ninyo nagtamaya na ilang kay balo. Magpasalamat ganit ta kay gihatagan ta sa Ginoo og instrumento sa kaayuhan. Okay? Mao na nga ang simbahan dili na against sa mga doktor. Okay? Dili mingon ang simbahan nga wa mo ipulos na wala kana inyong mga kaayuhan na tambal ya, wala nay mat sa among Ginoo. Dili na wala nay mat sa among healing oil diri sa simbahan. Dili ta pwede maingon ana. Dili man ni mats ana ba? Ato ta sa ila kung unsa ilang giresita, kung unsa ilang gitambag atong tumanon. Dayon kanila yon, paminaw. Human ninyo dito sa ila, okay? Uban ni dayon og sakramento sa simbahan. So nakuha ninyo, partner gina permi ha, ang doktor ug ang simbahan. Ha, dili to mga doktor wakwak ha. Kato mga doktor gyud, kato nag-graduate ba, kato nag-eskwela gid pagka doktor. Dili to nag-eskwela pagka albularyo. Ha? Okay? Ug ang ikatulo, aron nga maulian ta sa atong mga sakit, pagpuyo og bag-ong kinabuhi nga dili ka na mubalik pa sa imong karaan nga mga binuhatan nga maoy hinungdan nga nagkasakit ka. Pag giayo na gani ka sa Ginoo, kung gusto ka nga mulahutay ng kaayuhan nga gihatag sa Ginoo sa imo, ayaw nagbalik sa imong karaan nga binuhatan. Kung giayo ka na sa Ginoo, example, giayo ka na sa Ginoo gikan sa imong diabetes, ayaw na sige kaon og tamis. Di kay magsikreto kapag habhab diya og tamis ka nang way nakakita. Diba? Usahay ra ba kay kaning mga tigulang bitaw, maning mga gayg ulo. Usahay man na makaingon bitaw ta nga lisod gyud magpadako og tigulang. Ano man, kay imo gani silang did-an sa bawal, masukko. Masuko na sila. Nami kailan ni Padre Rasol nga senior citizen nga imo gani ng did-an nga manigarilyo, masuko. Diba? Mo na nga mahirap magpalaki ng nanay at tatay. Lisod magpadako og ginikanan. Ano man, kay mga gahi nag-ulo, mamatay ra bitaw. May man kay ako pauli na kamo paingon pa. Na pag-ulit itong una kaw. Di ba? Di na ta mo balik. Kung unsa tong rason ngano nagkasakit ta, talik din na pag-usab na sa imong kinabuhi. Di ba? Kung hapit ka na namatay tungod sa imong bisyo sa pag-inom og panigarilyo, ay pastilan. Ayaw na pag-inom og pagpanigarilyo. Ayaw nagbalik. Kaya nga kung mabalik ka pa, imbes nga
100 unta ka kutob kay makadawat ka pa sa 100,000 nga ihatag sa gobyerno, kutob ka rahi noon sa 25 anyos. Nang imong edad na ulian ka 24. Di ba? Ngano man, wa man ka nag-usab. Okay? Pareha gyapon na sa konsepto sa sala. Kung makasala ganita, unya naghinulsol na ta ato nang gikumpisal, ayaw na balik sa maong sala gihapon. Amen. Mingon ra ba ta usahay nga, sige lang kay mapinasayloon bitaw ang Ginoo. Muayo bitaw ang Ginoo. Basig unya ang sunod nga pag-ayo sa Ginoo sa imuha, basig katong kaayuhan nga wa ka magdahom. To ana ba? Ha? Kanang mabitaw na kanang sa kuan bitaw na to kanang mga prayer for healing ana napauna na pa sa healing ana tingalan na lang ka pagasunod si mana to ana sa eternal repose anya or madugangan na sad ana hangtod nga kana atong prayer for healing di ba nagkahurot ha di kahurot kay pag nay mawala napoy madugang mura bag naglinya na sila sa gawas ba nga next patay naman ka next ana ba sunod na pod ana ba ha kana sila no pag transfer na sila sa prayer for eternal repose no kanang usahay di ta kasabot lah ngano namatay man to nga grabe man tong inampuay dito sa prayer for healing ngano namatay man to usahay wa ta kasabot nga maoday na ang klase sa kaayuhan nga gihatag sa Ginoo. Okay? Mao nang kamo kung wa man kamo nagdali sa ingana ang klase nga kaayuhan sa Ginoo, ha? Nagdali mo? Wala na. Mo na pagtarong lagi mo sa inyong kinabuhi. Ha? Kung di mo gusto nga i-mention mo namo kada adlaw sa eternal repose, ha? Pagtarong mo sa inyong kinabuhi. Ako, sa tinuod lang, nagtuogi ko, dako kaya akong pagtuo nga, ang tanan unya nga madihugan, ampuan sa mga pare, maulian gid mo. Dako akong pagtuo niya na, kamo, naboy po yung pagtuo ngayon na. Or tuo lang pod mo pod. Diba? Dili ko diri sa dikon, kay gamay ra nilang power, lubat na sila. Diri ko sa mga pare, kay full charge permi. Kana mga totoo po na ninyo pod. Di ba? Di ba? Mag-usab ta sa atong kinabuhi. Puy ang kinabuhi nga adunay paghinulsol og pag-usab. Timan ini mga igsoon. Nganong ayuhon pud ta sa Ginoo tungod kay aside nga gusto sa Ginoo nga masinati nato ang iyang gahom, gusto pod sa Ginoo nga tagaan patay niyag chance nga atong usabon atong kinabuhi og mobalik ta sa iya. Amen. Mo nang ayaw kalasin ninyo inyong kinabuhi. Father, nasamdan akong heart. Paulit dito ka. Di na madag healing oil. Di ba? Kung ayuhon galing mo sa Ginoo, kung ayuhon galing ta sa Ginoo, dili ta mag-abusar. Ha? Kay ang healing oil dili mahurot. Ha? Basin unya ang pasensya sa pare ug sa dikon may mahurot kay balik mi tawanan di mi nagkaulian sakit ay. Di ba? Pero atong timan-an nga ang katuyuan sa Ginoo is pag-usab na ay repentance, paghinulsol. Okay? Nga makaamgo na ta. Nga Lord, pasaylo ako sa mga panahon nga akong kalas-kalasan ang akong kinabuhi. Pinaagi ni ini, pinaagi ni anak mo nang sige ko balik gawa sa ospital. Ha? Sige ko balik, sige ko pa-check up akong kinabuhi, puro na lang maintenance, kada lingi maintenance, kada hangad maintenance, kada dungo maintenance. Pasaylo ako, Lord. Diba? Gusto mo ingana inyong kinabuhi? Kada lingi ninyo hangad dungo maintenance? Gusto mo? Dili. Gusto mo nga mura mo guway pulo sa inyong pamilya? Kay kamura sige atimanon? Kay sige mo kasakit? Kitang tanan, dili ta gusto ni ana. Okay? Bisang ganit kaming mga clergy, naningkamot gid mi nga mutaas ang among kinabuhi. Kita mga clergy, naningkamot mapunta? Nga mutaas atong kinabuhi? Or basig gusto po ta eternal repose og sayo?
ba? Naampingin ninyo inyong kinabuhi. Kay dako pa kaayo ang katuyuan sa Ginoo. Amen. Mao na ang katapusan nga pangutana. Nagtuo ba mo nga ayuhon mo sa Ginoo karon? Inigulit niya sa inyong balay. Mingon niya mo nga bakakon tong pari nga tambok wa man ko na ayo. Napa mangyapon ni? Ayaw pagdali kay dili na timing namo. Timing na sa Ginoo. Ha? Oras sa Ginoo. Mo na nga susiha sa basin og wala ka pa nakapangumpisal. Basin unyag wala ka pa na unsa pay mga gipaghimo nimo panimo pambiyai. Ha? Kay ang una gid ayuhon sa Ginoo ang atong kasing-kasing. Kay pag maayo gani ni atong kasing-kasing, okay? Pag human ana ang kaayuhan sa uban nga aspeto mo flow na dayon. Okay? Uban sa pagtuo, di ba? Santiago kapitulo 5, bersikulo 14 ngadto sa 15, kung aduna kaninyo'y masakiton, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan. Aron sila magampo kaninyo og sila mudihog kaninyo sa lana. Ug ang ilang pagampo nga inubanan sa pagtuo magdala og kaayuhan ninyo. Amen. Palihog manindog.